So mag-down the stair na may kay muna naman may sa upper body of the Robinson. So we were going to down sa the Robinson. So naglaughing ra ko kay na happy ra ko kay ngano na success mo sa mong gibuhat karon na magkuha mi og license ba? License to operate. May license sa business ba? Business permit. Naglukat na dili sa Robinson. Tama na sila ipag-o nga mga buwan diri, mga programa. Nara ba sila yung kanang buwan guys? Kanang manghilutay o kanang nakaikamot nga napungkol. Pero totoo na mungkol. So, gawas na mi kay nag-outing naman mi ko do. Sige, bye-bye. Hi guys. So karon din sa McDo. Halimbawa mo among kanan guys, sa trivia guys nganong McDo unsa ang ijang sign no. Dili na tungod sa ijang ngan nga McDo. Di na mao. Tungod kay imo. Tungod kay kumukaon kasi ilang mga pagkaon. Mapa. Tsaka. Una nga. Tungod.